Sa man ite? Healthy food! Di saging, purputasyon man ni. Tinindol yan sir, matindot ni. Unya sa may connect ani? Mauni ang red wine. Unya, di sa ka ha? Nya sa makate? Te! Te ba? Ayo, inag napagod ang... Wala man. Okay po daw sudan. Asa nila ito sa iba? Te! Te ba? Te ba? Nag-unsa man na sa tiba, dira? Te! Sir! Nag-unsa man ka, dira? Nag-exercise! Ali, dali, ali, ali! Aya! Saan na po ng kabuang ni Mudra, te? Ali, sir! Saan yung forma ni mo, te? Can't you see? Saan nagibuhat ni mo? Doing some exercise. Exercise? Para sa unsa man po nate? Sir, dili pa iwit ang tanan. Healthy lifestyle. Healthy lifestyle. Karon ba makamay una nate? After na magunsa man ka? Live healthy, eat healthy. Kasi eat healthy. Ikaw ang butaga ng mga healthy nga pagkaon, sama ng mga fruits, mga vegetable. Oo ba? Wala kita sa mga gipastar sa lamisa, sir. Nadi ay. Ali, tara, kita. Unsa man ite? Healthy food. Mo ni mong kaunon? Wala, sir. Ang bawa, kini saging. Purputasyon man ni. Para sa pod na. Para mo, dito na mga muscle. Para sa muscle? Para sa muscle. Na, ang kining grapes, para po di sa mga bukog. Nya, kining duran, sir, matindot ni. Kaya ang isa ka duran, sir, katumbas ang 12 ka itlog. Isa ka liso sa durian 12 ka itlog ang katumbas? Mungkin tambal sa mga kanay tinggi, sir. Bito, kabantay bito katambal bito sa mga naitinggi. Gani, nya. May ikaw ang gani kay pang healthy man eh. Inyo sa may connect ani? Kini siya, sir, mauni ang red wine. Red wine? Red wine. Tuba man ni. Sir, ay pag nagtuba, hindi mo tapla hubog. Alcohol naman ni siya sa itong lawas. So pag dili ka palahubog, red wine. Red wine. Pero pag palahubog, Tuba. Gwapo ni siya sa blood circulation. mao ba? Mao, sir. Subot huno naon, kini pang dungag ng dugo, kini pang blood circulation. So, ang ibig sabihin ning duha, good for circulatory system. Inyo sa may resulta? Sir, may masili kay mo halang dayon, it takes a few hours para makita ang resulta. Mao ba? Mauna, sir. Unya, di sa ka ha? Kaya mabalik sa ko dito ha. Nya sa makate. Mabalik kong sayaw! Why are you running? Te, naon sa kate? Ikalibanga ko, sir! Mao na, healthy lifestyle pa, di kalibanga lagi ka. Pero di ko pwede na sir! Na, ako na may sugoon noon.